Guys, ani ni natay istorya no nga siguro maglain niyo post na ni pero ay naglain na. So kaning istorya ha maingon ta nga old story. Batin ako lang istorya ninyo kanindot kini paminawon. Nag-abot ning duha ka hambugiro guys. Kining si Lamok ug si Langaw. Kay kading gud si Langaw ug si Lamok pirmi gina silang maglantugi. Kay kumpare man sila, managkumpare man sila, puro gini hambugiro, agi ba pildi ani nila. Sos, usaron kadlaw na, nag-abot man sila puro na nakainom. Niingon man ni si Langaw nga, Mok, hambugiroan na jud ko nimo Mok. Pero di jud ko mutugot nga ikaw may maghari-hari diri. May ne, harmahuman ni ato ang pagka kung kinsa tang-an atos pagkahambugiro magkontest ta. So naka-decide ni si Lamok o si Langaw mag-contest na gid sila para maibaw-an kung kinsa gyud banggiita nila nga hambugiro gyud. Kay si Langaw di pwede mo atras, si Lamok po di pwede. So nagsabot sila kinsa unang mulupad kung contest sila kinsa kilamian nagmakaon. Sus mo na lupad si Langaw. Abot ito lupad si Langaw pinapanaan sa yatis di ko palakan sing Lamok. Motong si Langaw adto yang rumbo padong syudad. Diyos tagbilaran. Sus, abot na dito. Diyos babaw, agi sa may katedral ba? Matay na may kinasal. Mawin yung paggawa simbahan. Naunas Langaw, kini, ag sa ilang ulian alay pati nagarang makaon. Kompleto na kay kinakasal god. Iyang gisundan. Yang gisundan tong kinasal. Lupad siya maayo. Kusog kayo mo dagan kanang van. Langaw pinaggumitan na lagi yun. Grabe Langaw mo pa dyan. Notop, abot na sila dito abot man dito sa kuhan di ay padong sa Maribuhok ang kinasal. Sumunod to, naabot yun sila dito Maribuhok asang Langaw. Tapos pag abot ron ni Langaw sa Maribuhok, dito nakita yung Langaw dito nga, nagpasad ng mga makaon. Hamonada, lechon kawali, litson, pansit munong, arroz caldo, etc. Naghahanap lagi. Apating yung lupaya ni Langaw. Punahon ni Langaw, awa na. Katos Lamok habilin dito, pildi na tudaan. Yep, ang say gibuhat sa Langaw, pirmirong atake sa Langaw. Kabayaan na niya ning dako kay hamonada. Lungguban na niya hamonada. Moto, nga ang hamonada, may unang atake sa Langaw. Sus, batu-batugan na, kitito na yung hamonada doon. Lamig egod. Sus, kumana to, naampoy tupad. Litson kawali. Layatan na pong Langaw dito. Tilap-tilapan niya maayod. Hanapin din na ito na sa Lamok. Sus, ikatulo. Ang iyang layatan ni Langaw. Kato na pong litson, pating crispy. Kaya bato-batugan yung litson. Kabakay bangayuan, ganyan pa kayo. Sus, kaingon si Langaw. Wak na yung makapildi sa akong makaon kani karon. Nya, mga to, pag sige niya, tilap-tilap tang litson kaon siya, pais litson. Tapos tagbaw na kayong Langaw dito. Di, busog ng Langaw. Sige, buhat sa Langaw. Kompleto man dito na yung mga fruit salad dito. Atake na pa sa Langaw dito. Batog-batugan niya yung fruit salad dito. Botong ko na niya, kompleto na gina kong adlaw ron. Okay na ako ni hutong ko ni tilap-tilap na ng makaon. Motong pagka human ato, na may wine sa unahan. Gitilapan na pong Langaw dito. Sa last ni, finale ni nako dire. Kaya pwede na yun makaya. Iyang gitilapan itong wine mayo. Aba na, hubog-hubog sa mo, sa kahubog. Ilang istorya ba na hiwid-hiwid sa Langaw dito lugos ng kalupad so layo kay gikag Maribuhok padong dos tagbilaran kasi lupad ang Langaw dugay kay nabot lupad siya mayo pati ang busog ka ala kay bro lupad siya mayo para to ako gini ako sa ako nag-abot siyang ni Lamok awa na hambugiro na guys ya otong pag-abot ni Langaw gisukla na siyang Lamok. Ngaw, nya, unsa may imong nakaon ditong lami? Istorya res Langaw. Sos kaon lang dito, pre. Hamonada, lechon kawali, litson, arroz caldo, etc. Fruit salad, wine. Ako na gitak-kitakan dito. Hurot ko nagkaon dito. Sos, inauna, wala ka, di nakakapili lagi nako. Motong, naka-decide sila Lamok na siya na po'y mulupad. Sao, ako na po'y lupad. Sige, motong, pina na istorya. Lupad ng Lamok. Nung Lamok maro man to sa Lamok kay advance man to nauna niya gikasal iya pong gipangita to asang daghang tao so naabot apod ang Lamok dito sa Maribuhok so kita na ba sa daghang katapok nga tao nya kanang niob na
Kip, layo kay god. Moto pag abot ya dito. Sus, yang una-una, wag sila yang una, dito sa kwarto. Pagbatong niya sa bintana, sus, nakita may niya dito, pre. Katong kinasal, pre. Gapanti ra man nagabra, pre. Napalilap na silamok dito. Ano, silamok so. Anam, gapanti na, virgin ka ito, god. Ito, hinahina naglupad ang lamok. Sus, kay ang bana sa babae, wa man makadog sa asawa kay hubog naman kainom sa gawas. Di ang babae, hayang babae gabra. Gapanti. Sus taon-taon na iigangan siguro to. Hubog ito na ng babae, panty bra, kahayang sa trip. Sa kalamiar magtutoy pre, puti kay napilawas imo nga. Sus giniagawa. Pilamiar panilap ang lamok dito sa babae. Ngana sa? Ato, nung nasa lamok, birahan na ako ni. Adit sa lupa ng lamok ito. Tupahan pito niya dito sa direb. Paakong pito niya rin mga liog sa babae. Tilaan niya mayop. Tingkupaha lagi. Naog siya dito sa dughan pa direb. May ano yung dapitab. Tilaan niya mayop. Pakpaak niya mayop. Katulog, babae pati nakapuya god. Sus, ikatulo niyang gipaak pre. Kaning tutoy pre, utog mo na kay pre. Yung dughan. Buskot na kay pre. Pakpaak tuyukog kanyang paak direb. Dihab. Titin na dyan. Naglain ako ng langaw. Nahuna ni. Lingon si. Lamok ko. Naglain na di ko niyang lawas. Naog sa dito pre. Sus. Naog sa puso. Pakpakong ba ito niyang puso. Tilaan niya pa kay dito pre. Wala lagi makapildi. Anak ko ikaon ron. Sus. Pag-abot dito pre. Dos bugan pre. Yang dipaak ng doon ka bugan pre. Drib. Pati nga. Pinakay sa drib. Mayo drib. Yang dipaak ng mga nito. Mo na to nga ubos sa bugan, nga kay nipaak man pa kay si lamok dres dapat sa bugan. Mupaak na buta sa dinsa. Hoy, asa man mo? Hoy, asa mo? Ay ayo na to sa Sa bugunta ni. Adiri na no, ang bitaw. Ito din magunta pre. Asa man mo? Hoy, asa mo? Babae panty bra, kahayang sa trip. Kalamiar magtutoy, puti kayo. Napilawas